Mayong buntag ug mayong adlaw mga idol. Lord, salamat sa mabugnawong kabuntagon ug malinawon nga kaayag sa langit ug sa dagat. Niara ang bangka ni Pobre Vlog mga idol didto na nagat pero ginagmay ramig mga kuha karon mga idol, dili kayo season ng atong isda. O kinalang mangyapon mga idol kay dili man nato iniktan ang isda. Unya shout out dahil sa inyong tanan mga idol o gamping utanan sa inyong mga trabaho kahit saan sulok ng mundo mga idol. Ug dagandang salamat sa inyong panonood sa video kay Pobre Vlog. Mauday ni ang daplin sa baybayon sa Tagos Matalo mga idol. Na mao ni among mga bangka diri mga idol o pagkanindot talanawon diri sa daplin sa baybayon kung malinawon lang ang dagat mga idol. Unya diay nanguha day ni sila kinason mga idol para sa sudhan nila paningahanglan nila sa adlaw-adlaw. Ug dagandang salamat kayo sa inyong panonood mga idol ug ako'y nagpasalamat palagi sa inyong mga idol nga mga suporta kay Pobre Vlog. Bye bye.